Sagad sa mga rason nga nung malambigit ang kabatanunan sa illegal nga droga, mao ang problema sa pamilya ug ang ilahang curiosity niini. Sa pakighinabi sa DXD si RMN Davao kang Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 11 spokesperson Noli Dimaandal, ang mga nasangpit nga rason ang sagad nilang madungog sa mga kabatanunang madakpan sa mga operasyon nga nagagamit ug nagapayuhot og illegal nga droga dinhi sa syudad sa Davao ug sa Rehiyon 11. Tungod niini, mas gipakusgan sa ahensya ang pagpahigayon og proper education ug lectures kabahin sa illegal nga droga, ilabi na ngadto sa mga kabatanunan, dili lang sa eskwelahan, lakip na sa kabarangayan dinhi sa rehiyon. That's the reason why ang PDEA we intensify our demand reduction campaign program. Yan ang pagkandak na og lectures, not only sa schools, workplaces, we conducted barangays, the very effective tool against drug abuse, proper education ng good. Gani mas gipaubos pa nila ngadto sa elementarya ang pagpahigayon og lectures sama sa grade 4, grade 5 ug grade 6. Aron sa ing-ana nga estado, mahibaluan na nila ang dili maayong epekto sa paggamit og illegal drugs. Kasi pag ang bata o ang sa katao well-informed, well-educated kung unsang ill-effect sa drugs, bisin pa siguro ipangatag ng drugs diya. As long as they know na makadaot and mahibaw-an nila what are the consequences if they are hooked into illegal drug activities. So, dili na gyud na sila mag-apil-apilanan ang mga kabatan. Sama sa tambag ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanang Pilipino, panawagan kakon sa ahensya labi na ngadto sa kabatanunan nga sa mga nagsugod og gamit sa gidiling droga, kinikinahanglan undangon na samtang sa mga wala pa. Dili gayud musulod aron ang mga pangandoy sa kinabuhi dili madaot tungod lang sa daling kalipay nga hatag sa illegal nga droga. Kasama mo sa balita, Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.